Ako si Lucy. Ginaingon, pamatia og tumanang tambag sa ginikanan. Kay silang nahipawon sa angay na to mga anak. Kay sila, una man nato sa duyan. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Hain ka man karon, Lucy. Hindi ako sa ilang Emma. Nagunsa ka man diha, gagabi naman kaayo. Giimbitar ko og birthday sa igsuon, ma. Pauli na. Alas 12 nas gabi Paaboton ti karon ablihan ti ka. Ay, nalang magod. Okay nga no. Ori man kumatog sa ilang Hoy, Lucy. Dili pa mo minyo, Ayaw tugtog sa bahay sa imong uyab. Kailain kayong pamation. Pauli. Oh, ma. Sige, ma. Bye. Si mama, uy. Ano man? Di ko pa katulgon din his inyo. Paulion ko na ko. Yang sa may matod ni mo. Kadi ay. Nakainom ko. Di ko magkatod ni mo kay kuyag. Masiskas yata simba ko. Sa? Unyang saan man ako ini-em? Ano lang kutog sa amo ko na. Adib ka matog sa kwarto sa kumanghod ka babae. Animal gining bayhana da. Tuka na kaayo ko. Asa naman day ni siya? Akong tawagan. Tubaga, Lucy. Wag yun tubagas kanahan ay. Alas 2 pasado nas kaadlawon. Ayaw kong ingna nga. Tuagid siya matuog sa bahay sa iyang uyab. Pakauwaw lang. Bang, sa mga diha. Ako na suka kini ko katog. Kung dunay hayag, suwawan ko. Tabunin ang imong mata sa habol, pang. Nagpaabot pa ko sa atong anak. Wa pa mauli. Oh, kaya Bless Lucy. Hain, mang. Pamin ako, ma. Naunsa man ka. Oo, man. Kinang sumanday ko. Nganong dito ka man kuno natuog sa ilang M? Oo, magoy makatod na ako, ma. Kaya nakainom si M. Madisgrasya unya mi sa motor. May nahitabo ninyo. Unsay? Gihilabtan ang imong pagkababay ni M. Kalain sa mga hunahuna, ma. Uy, what taon? Pagsultis tinuod halos What jud, ma, promise. Dito ka natuog og hubog si M. Unya nagtupad mo. Sigurado gyud ka nga wa ka hilabte. Wala lagi taon, ma. Uy, promise pa, oh. Dito ko gipakatog sa papa ni M sa kwarto siya ingsuon na babay. Sige na, ma, kay maligo na ko. Mutrabaho na ko. Ma, may isulti ko ninyo ni papa. Naabot na sa papa? Wa pa. Unsa man day na, Lucy. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Unya na lang, uy, inag-abot ni papa, ma. Ngano man good. Bahin sa unsa man ang imong pakigsultihan namo ni papa nimo. Salamat. May abot na sa papa. Paamin ako pa. Sa iyo ka man lang yung nauli, Lucy, ha? Half day rami ron kay na-meeting ang among manager. Managerial meeting. Oo ba? Mahal, gutom na ko. Nakaluto ka na? Ay, nagdakog pagkaon pa. Wa na lang na ako paluto as mama. Kung ba mga ona ta? Kay gutom na kayo. Mukaon ako. Dungan lang tagod kay may pakigsultihan ko ninyo ni mama. Unya na. Humana itong kaon, Lucy. Sige. Sige pa. Minyo! Minyo! Ma. Lucy, bago pa mong nagkauyab ni M, unya magminyo na mong duha. Pag-sure mo, oy. Anak, pila pa taon mo katuing nagkauyog ni M, oy? Mga 5 kabuhan naman may nagkauyab, good pa. 5 kabuan? Sus, Ginoo ko ni mo, Lucy. Kami si Papa ni mo, no? Hapit mo abot og 12 ka tuig ming nag-uyab. Una mi nagpakasal. Magbugno pa manggani bing duha. Unsa nakahamong duha ni M nga 5 pa lang mo kabuan nagkauyab. Unya magminyo na mo. Ay, Ginoo ko nimo. Ginoo ko, buwan pa di. Ay, abi na kong tuig na. Pagtaro nga ng imong pagkabuhaton, ha? Ayaw, pagdali-dali, Lucy. Nagkasabot naman gud ming duha. Laki. Pero wa pa'y trabaho si M. Na may pasalig niya nga auntie niya nga to sa Amerika. Nga mo im gasto alang sa among kasal. Onya, kanang auntie ni M, muhatag magkwarta ninyo panahon sa inyong kalisod kung may anak na mo. Sa kasal naman namo siya mo gasto. Tiyo mo ka na. Anak ka na.
Ayaw pagdalig minyo, anak. Asar man tao ng minyo ba? Kung kamog yun si Im ang para sa usa, o kamog yun ang magkadayon. Pamatiya nga mong gitambag ni mama ni mo, Lucy. Kami ang nabalakag, si Bakong magkabuhag na san munduha si Im. Pa, ma, sakto na ko sa edad. Magminyo na lagi mini Asawa rin ka, Lucy. Bagi mo tagdagang anak, ha? Talaga na sila yung gusto ka kinatagan ka. Ay, sanang Lucy, na? Tulo lang, sa tulo na. Sige. Kape. Sugod ka. Sugod ka sa ilong. Wala tayo ba yung binikanan nga? Huwag ka na magkasal. Nakuha na tika. Nagkamo silang na magpinda na tao. Ang post-it ko. Pagpansin ako, no? Di mo mailan. Nagtuwa na ko niya mo niya at lukas laing babae makasal. Uy, sabi mo. Di mo mailan. Kuha na ka. Mo na kini. Pinakawa. No. Ang luta na magmanimani, oh. May mingan yun, no. Nagbaan ko ikaw, Lucy. Isang manimani. Putang lam yun, uy. Pang, ubani ko sa ospital. Sikit sa may na ospital, tao Si ma. Lucy, nanganak. Unsa? Ha, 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 ha. May apo na ta? Hubog na sad ka? Ano maghubog? Suko ka? Suko. Pero minanin mong gibuhat da. Hubog ka kanunay. Wapag kay trabaho, mag-inom pagyud ka? Namoy boy ka? Ha? Ha? Wa! Pero gikapoy na ko nimo. Nga naman! May laki ka, ha? May laki ka! May laki ka! Ha? Ha? Ako nimo. Kitapatan ko nimo. Sige, pagyaw-yaw! Bunog yung ka rin ba? Bunog ka! Gusto rin kag bunog, ha? Kasat ko na. Punan? Ha? Punan ba? Batya na lang ko! Okay, ganahan mo kagapat siya ka. Nadapatan ako. Suko man, ganang hubog ko. Ay, nakuyapan si Lucy! May buntag, Noy. May buntag. Unsay ato? Nakailan man ka na ko, Noy, sa chiptanod ko. O kauban ko ang ginikanan ni Lucy, kay kuhaon na mo ang ilang anak. Naa si Lucy, Noy? Naaman. Lucy! Kanaog diha, naay mong mama o papa. Lucy, kabunog ni mo, anak. Pinapatan kang Im. Ikihata siya. Oy, pre, mare. Ayaw sa mong diretso kiya, ha? Away magtiayon ni. Away magtiayon. Unya may bunog sa duha ka mata ang among anak. Ikiha ang imong bana, Lucy. Oy, mare. Wapay trabaho, manggulat pa. Ay, ayong pagkabanat. Weh! Kuha imong mga besti, Lucy. Ingon man ang sa bata. Oy, ngano man, mare? Ngano? Ni nagpuyo uban ninyo ang among anak. Unya, wala yun mo makapugong sa nga gitapatan si Lucy ni M. Kuhaon na mo ang among anak. Anto na siya puyo na mo. Dali na, Lucy, dali na. Pauli sa ato. Biyain na imong bana nga hingulata. Hingnan bitaw ka na mo nga magkagubot yun mo. Di malas, kaayo ka nga nakabana ka ni M.